kay nakasala man ang tanang tawo. Maagi exempted tanang katawhan or tanang tao nakasala. Tawo ra mas Maria. Tawo ra mas Maria. Mayong adlaw og kumusta dunay gaan karon og pagpatin-aw kabahin sa pamahayag sa duha ka pastor sa born again kining Kingdom of God and His Righteousness nga matod pa nila supak sila sa pagka walay buling sa sala ni Santa Maria o kining Immaculada Concepcion. Kay ilang gigamit ang suwat ni San Pablo kining Roma 5:12 nga ang tanan nakasala. Ug ato kining gaan og tubag ug ato paminahon. Unsa man na pastor? Tinuod man ang giingon nila nga si Maria kuno walay sala. Kanang si Maria daw walay sala. Kadto kita kuan na sa Ano may ginaingon nila gud? So atong kuan na atong patubagon ang balang kasulatan. So atong basahon diri sa Mga klaro. Ano maklaro igsoon karon dili ta inon nga magtumo-tumo. Atong basahon diri sa Roma 5 bersikulo 12. Oo. Aron mapamatudan. Okay, ano maklaro gid sa ato mga tigpaminaw? Kaminaw mo igsoon na Roma 5 bersikulo 12. Nakasulod sa kalibutan ang sala pinagi sa usa ka tawo ug ang sala nagdala kamatayon. Busa mi kaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawan kay nakasala man ang tanang tawo. Maagi exempted. Busa mi kaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawan kay nakasala man ang tanang tawo. Maagi exempted. Kana Tanan igsoon tao gimension diri tanang katawhan or tanang tao nakasala. nakasala. So dili gid ay ingon nga kining ilang tumo nga doktrina nga si Maria way sa. Tawo ra mas Maria. Sao man nato ni ron? So palpak ilang giingon nga si Maria walay sala. Ug mao to ang pamahayag sa maong mga pastor sa pundok sa born again, particular sa Kingdom of God and His Righteousness. Ug sa may tungtubag niini nga matud pa sa Roma 5:12 ang tanan nakasa. Apil ba si Maria niini? Ang atong tubag dili. Una, ato nang husayon kining pag-ingon nga ang tanan nakasala or all have sinned nga gisulti ni San Pablo. Kanang pulong nga tanan or sa English pa all, ang hubad niini sa Greek pantes nga matud pa sa mga Catholic exegete nga nagtuon sa sakto nga meaning sa konteksto sa Biblia gikan sa original nga lingwahe, kultura nga gipasabot sa maong author. Ang all nga gipasabot ni San Pablo sa Roma 5:12 usa kini ka rhetorical generalization, dili absolute o hingpit. Nagisgot kini sa gimbug-aton sa sala nga mitakod sa kaliwatan sa katawhan. Dili buot pasabot nga wala nay mahigawas diha sa grasya sa Dios. Aron mas masabtan sa Genesis 7:21-22 nagingon, busa na nga matay ang tanan nga adunay kinabuhi. Mananap nga tigpanon sa ibabaw sa yuta, mga langgam, mga mananap, ug ang nagkamang sa yuta ug ang tanang mga tawo. Inyong nadungog ug mabasa sa mga teksto nga nangamatay ang tanang mananap ug ang tanang katawhan. Apan kung atong ipadayon pagbasa ang Biblia ngadto sa 23 ngadto sa 24, si Noe ug ang iyang mga kaubanan sulod sa barko ang nahibiling buhi. Kung ang pagsabot nini mga protestante ang atong sundon nga walay mahigawas tungod kay adunay mabasa nga tanan or all, nangamatay unta silang Noah nga sakay sa arka. Apan dili mao ilang pagsabot kay ang all or tanan rhetorical, dili absolute. Kay gigamit ang all or tanan sa magsusulat sa maong teksto aron ma-describe ang kadako o kalapad sa maong kahimtang. Sama pananglit, mayngon ang doktor nga ang tanang mga bata nagkinahanglan og vitamins. Nagpasabot ba kini nga absolute nga wala nay mahigawa sa tanang kabataan? Ang tubag dili. Tungod kay doon na may mga bata nga adunay medical exemption mahitungod sa vitamins. Dunay pipila sa mga kabataan nga allergy sa vitamins. Mauna nga ang all or tanan dili na absoluto nga wa nay mahigawas kay in every general rules it welcomes an exception. Ug mao kana si Maria. Sa gisulti ni San Pablo sa Roma 5:12, ang sala nga original sin misulod sa kalibutan ug mitakod kini sa tanang katawhan. Apan si Santa Maria nahigawas niini tungod sa special role sa mahal nga birhen nga mahimong suddanan sa anak sa Dios nga magpakatao. Nga sa didto pa siya sa tiyan siyang inahan puno na siya sa grasya. Nga walay luna diha kaniya ang sala. Nga ato nang mabasa sa Lucas 1:28 nga nag-ingon ang anghel, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Og matod pa sa mga protestante nga kining pagkapuno sa grasya ni Santa Maria diha lang nahitabo sa dihang nagpakita kaniyang anghel.
usa kini kasayop mga igsuon. Kay ang full of grace sa Greek, ang hubad niini kicharitomene nga nagpasabot nga perfect, one who has been fully endowed with grace in the past and remains so now. So nagpasabot din ni mga igsuon nga ang pagkapuno sa grasya sa mahal nga Birhen wala magsugod sa Annunciation, kundi at the moment of her conception sa dihang gisamkon siya sa iyang inahan nga si Santa Ana. Ug mao kana ang pasabot sa Immaculate Conception nga si Santa Maria gilain ang daan sa Dios tungod sa iyang special role nga mahimong inahan sa iyang anak. Og ang all nga gisulti ni San Pablo or tanan dili to absoluto nga wala nay mahigawas tungod kay ang mong pulong rhetorical generalization nga gigamit sa author or magsusulat sa Biblia aron pag-describe sa kadako o kabaga sa mong kahimtang o sitwasyon.